Dula na sa 11 million ang kinatibuk-ang nangaayo gikan sa coronavirus disease 2019 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, 85,000 ang total COVID case, apan 27,000 na usab niini ang naayo. Ano ang report ni Marie Dumabo. Miabot na sa 17.1 milyon ang kaso sa COVID-19 worldwide. Kinibase sa data kaganihang udto. Hinundulan sa 10.7 milyon niini ang nangaayo na. Hinungdan nga ang aktibo nga kaso na lang sa 5.8 milyon. Apan di gihapon mo kumpiyansa kay miabot na sa dulan 700,000 ang mga namatay. Dinhi sa nasod dagsige ang pagsaka sa kaso ngadto na sa kapin 85,000. Nagsakahinon usab ang gidaghanon sa mga naka-recover. Dulan sa 27,000 na. Ang aktibo nga naas sa kapin 56,000. 1,962 ang natalang nakala sa sakit dinhi sa Pilipinas. Sa kinatibuk-ang kaso sa Central Visayas, aduna nay 8,057 ang nangaayo gikan sa dulan 16,000 ka mga COVID case. Kapin sa 7,000 na lang ang aktibo samtang 700 usab ang natalang namatay. Sa data sa DOH7 kagahapong adlaw ang lalawigan sa Subo. Mitala na lang sa 1,675 ka mga kaso. 500 kanila ang naayo na. Ang Negros Oriental, 49 na sa ilang kaso ang naayo, gikan sa 102 total COVID case. 50 na sa Bohol ang nangaayo gikan sa 87 sa kinatibuk ang kaso. Samtang nagpabiling luwas sa COVID-19 ang lalawigan sa Siquijor. Sa 8,898 ka mga COVID cases, sa Dakbayan sa Sugbo, 5,000 niini ang naka-recover na. Sa Mandawi City, adunay 1,898 total COVID case, 570 na niini ang naayo. Sa Lapu-Lapu City, 976 na ang naayo, gikan sa 1,764 ka COVID case. Sa Eastern Visayas, nadungagan og 15 ka mga kaso kagabi nga misumada na sa 863 ka total COVID case. Apan, 658 na usab kanila ang naayo na. 202 ang aktibo ug 3 ang nakalas. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.